It's another late upload for kopong-kopong pa nga panahon for today's video day. Nag-celebrate man ta karon og family day no. So for today's video day ipakita po namo ang among entry for today's video day nga base pag dili family day na adyo may family time. Kay nako kaya naman po nako diri sa mahiwagang baol sa cellphone ni Aling Day kay daghan naman po diri gihapon ang mga gipang taguan ng mga video. So ato nang i-upload karon no kay hauma po siya karong adlaw sa family day. Nga adunay tema na kaunan ng pamilyang mahalaga or kainan ng pamilyang mahalaga. Basta mauna na magtipo-tipo ang mga pamilya unya magkaunta ana magsalo-salo kay sige na latag walay panahon sa to pamilya, sige na latag trabaho, sige na latag kabisi. Ana ba. So for today's video day no kay before me ni enter diri katuday ni siyang January man siguro ni ambot kano sa ani basta once in a lifetime hantod karon na ana diri sa epark Tagum no community market jughanes ang mga lapsyo ng juraams ipakita na ko ninyo ang unsay naa diri ang tanan walay wala diri naa ang wala diri og naa ang tanan char bitaw tanan no pagkaon na inyong gi-cravings jay may gani kay dili ni karon nahitabo no kaya saan na lang ang atong mga low sweet challenge jay no may gani kay nahitabo na ni siya dugay na kay bayat naapay mga K-store sa Tagum Korean market junaaji mo na naapa ni mga frapa. Uy, Diyos ko, makalaway juday. Og dalon ganin yung pamilya diri day. Magdala na lang po tag kwarta day. Saan na lang daghantag bata, maibog baya gyud ang bata no, lain torture kayo nga inyo ra sila patanaw niya dili palitan. Napay coffee ba de og sa mga uyuan nga hingape. Sisoy. Dagha jud kay pagkaon diri day. Mabungog na lang ka sa kisigli di mo maglibog na lang kag usay imong palito labi na muna na imong kwarta hinulman pa jud. Saan na na. Unya day sa sige na ko video diri day nakurat pug ko day og nakurat pud silang. Ako ding gi-videoan si Mary Kim na og si Kuya Inan. Ako po kabantay day kay basta ka video. Naisig kurat mi day ana lang. So namini na sa mga Korean day no unsa na ila panglapsyo onon dara basta ako nagpadayon lang pug ko para mapakita sa inyo unsa ang naa diri pag naay mga ing-ani ng mga event diri sa epark Tagum na mga lapsyoanan. Jughanis kay day kwarta na lang ang kulang. Bitaw mga jay enjong maghahin po taog panahon basig unsa ra to kabisi no kay ang pamilya is pamilya jud mga bayuta mo lahi ra jud ang kabanding ang mga friends lahi ra ang kabanding mga noma-noma mga chika-chika og pamilya pulay lahi lang pod jud ang kalipay og pamilya imong kauban no labi nang makalapsya mo nga happy kay ang tanan so salamat kay sa nag-sponsor ani no may gay nako igsuon nga grabe gyud ni ako mga igsuon jay ipanghambog ko gyud ni grabe ka giver labi na ni siya kini ning bulaw buhok bitaw. Ambot sa gede panahon na nakadaog siya glastuhan. Naman siya abay day nga dibinde. So wala pa pamiling kuranan dili pina-update yun ni diri ko wala pa pamiling kuranan gihimo sa namo sa mga bata o sa mga batang ungas ang likuranan ang salog jay ana lang. Dili jud mag-inarte dapat kuan jud kadraa kanang unsa tawag ana ha kana bitaw nya na nakalimot ako sa istorya sige unya na maguna-una sa ko. Hay pasaylo ang mga jay anjang no so pasaylo ajud kay naadyo mga technical error no kay pina-abrupt man ni ato kanang mga utok-utok man ni pina-bright man ni. Dili man ni scripted ba yuto kung unsa ako makita mo jud ang istorya kung unsa ako nasa kuna una mo jud ako i-check mga vayota mo so naadyo mga technical error so for this video bitaw day kini bitaw sila daghan bitaw sila dagasto no ako maigsoon ako ra jud murag ambagan. Kapobre ba? Wala may ambag permi bitaw oy. Nga na ra jud mi day kung kinsa toy naahala ipagawas ang kwarta og ipalit ana ra jud ko kinsa naa mao ra jud toy muuyad day. Ingana gyud wala jud ni isipay may magigsoon no basta kung kinsa toy nauhala gurables basta kay makalap siya ang all happy ang all kay kinsa ra may mga online pod og nagasto ka dito silingan. Nigasto ra man sila nigasto ra kay para sa ana ra gud. So mo na mo napili nga pagkaon no tempura chicken teriyaki man siguro char. Mora jog unya na po lechon di na mawala ang lechon jay kay lamian man ang lechon diri sa amo pong gitilawan no napoy puso og uban pa usa pa tong mga Korean nila Mary so mao na siya day ako la po siyang giklaro ngano na si Samisin siya kay ignorante ba. Okay, choose ra ba tagitilawan po nato nitong tempura no kay naa magkoy paborito nga tempura dito sa palengke ba og pareha sa mani. Unya kay murag wa po ko kayo sa lasa day kay lahi ba tag panlasa ha pero lami ni siya sa inyo ha dili lami sa kuha ana ra gud jay no.
outfit check sa ta diri ka baby star no. So baby pa si star diri so kano sa pagyuday ni. Unya mo po ni ang mga pagkaon na gi-order nila Mary og gi Kuya Inat ambot unsa ning pagkaon na wa po ko kasabot kay mga Korean lagi ni sila ra pero ka sa geng. Unya gipalitan po namo ni og unsa man ni mango float char. Dili ambot sana siya dai ba sa mango nga naay ice cream charot. Unya naka-ready na mi diri tanan dai no murag lapsya na gyud ang kulang ani ambot sa gipaabot ani nganong wala pa man ay nag-prayer pa di ay. God first before everything. So manalangin sa ta sa pagkaon sa mga grasya nga naatong nadawat sa matag adlaw labi na karon. Daghang salamat Lord. So man matag panalangin so mo lapsya na ta kay murag cutom na gyud diri ang mga kuano na mga time. Onya magkanya-kanya na ta kuag plato dili magpatiman kay dili mataati na mga no namatay kamot mga batang unga. So sige kani ayon daw yung pa si Mary paggamit sa chopstick and then gamitan og tenedor. Asa ka mangita nga mag chopstick unya mo gamit tagapog tinidor. So di na to ipugos no og di ta kabalo Mary Kim. Yaw. Nakabatay ko sa kong buhok no. So ingani siya kamubo. So kano sa geto. So after 2 years ago. Uy, kadugay naman gaday aning bayuta ni 2 years ago pa rin mga bayuta mo. So karon pa din ni na-upload. So naa lang siya sa akong cellphone. Isa siya sa nagpakumato. So daghan pa ni guys. So abang-abang no. Char. Dagha pa kay kung mga late upload nga wala dyan na-upload jay kay kapoy kay edit jay. Anak lamang lami lang mo video pero kapoy kay edit. So puhon kay noon lami mo kuwag editor na siya nangandoy. Bitaw ay lami kapoy bitaw kay mag-edit jay. So mao na to. Ay nangaon na mi unya unsa pa to istorya oy Ginoo ko. Nya nitilaw po ko aning pansit ni Mary Kim no pansit nga nari sa raw dai ni guys og sa ato pa ni kwek chow ra ni siya. Ginoo pa Korean pa nya kwek chow ra man dai ni kwek chow. So jumema na ang mga kataw-katawa leng wa na jud ka na mao ba wa na jud ka na haom bayuta ka. So mao to jay no balik ta sa tema nga familya day. Basig unsaon always be good to your family day. Unsaon man ang maayo ka sa laing tao no, maayo ka sa laing tao pero imong pamilya is dili mo okay. Nagkawatak-watak mo mga bayuta mo. Kami jay dili pud mi kana ingon na perfect jay. Jud na apo may mga lapses day na may mga utasan day na mga di pud makaog-ero day man mag-clash gani ning mga mabatasan ni Tiray og ni Tiroy day ay mag-away-away mapud good me na po mi time nga dili mi magkasinabot pero at the end of the day ay nga na kadi po mi mga santo no mga perfect kadi jo mi mag-away no maglalis no pero mga lalis sa gud mga ginagmay dala kalagot gud nya pag man ana day ma-okay ra pud mi ana day ampo ra pud namo na nabina ako kay iampo ra po na ko na binag na ako masilo na ako makasiluan sa akong mga igsuon kay Juldeta po ba ang ay above jay no junaan yung mga utasan day mga murag di pod wa pod na haom nang ana ingana ra mo accept yung ta ana day unya pero at the end of the day lagi siguro jud nato na ang family is family jud day. Thank you la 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 la. No. Thank you. La la. Huwag mao na tugi kantahan na mo og bongkyo bonaya. Basta kay nag-thank you mi ni Papa Dong ni Wendell sa ako igsuon kay Juya jud ang nag-uyad ding aning among gipanglapsya dari ano. Dagha kay salamat gang unta mausab na ni karon. Merese, yaw. Mao to mga jay no, so be thankful good and always say thank you sa atong mga igsuon nato, mga silingan, mga naghatag og kalipay nimo, nagivang sa imong mga syunana. Be grateful always ta mag-thankful ana nga tao para ganahan pud sila nga maghatag-hatag og magpakaon nato permi kay nag-thank you man ta. So Wendell alam mo na char. Dito ay mga to guys, manguli na meron guys no kay murag nahapna na gyud mi diri man daghan baya mig bata no man lain na ang panahon. So nagpaabot na mi diri ni kuya ug asa na to si kuya kay manakay na mi. Mao nang maka-may time lang pud mi, maka-family time lang pud mi og naa si Ate Kim. Kay sila man ang naay bokyanan day kami wishing well man daghan bay bata man ang papasahay dress ta kong perting mahala. So makalaag lang jud mi og naa si Ate Kim amo na lang pud nang gamitan ang opportunity nga naa si Ate Kim kay siya man ang naisakyanan dayon saon man gyud na. So thankful pa mi ka kuya ina no nga way libog. Nya diri lang ko to kay brog taas kayo. Thank you for watching. Kung niabot ka ni puto please like and share. Bye.